3, 2, 1. Nagsaad, ang pa itong kagawad iso na apaw. Apan tamang lakot, tip-tip lako nun, kagawad nun gaya. Kagawad nga pa iso. Oh, lastos ka nun ang kabagan nga kagawad. Kagawad ka nun, jayanda, hindi nga banda ti lugar yung angkal. San Manuel. Hindi nga banda San Manuel. Nagsaad. May kamanuka nga kagawad. May kaunse. May kamanuka nga kagawad. May kalaw. May kanlo. Konsilor nga tal talaga. Han! Dahil kapulong na kabot sa... Naglangsod ka, nagbasit ka mo lang. Nagbasit ka. Tantanag digos kayo. Uy na. Iso mo lang. Kanaw. Kanaw. Katebe ah. Tatay. Sa baling ka. Sumaplit din. Uncle, nanakan mo tatayan. Joey Diaz. Joey Diaz. Alfredo tatay, tata Joey manang. Kaya hindi ka mo ang gana madamdama siguro, piksuto. Nga tinakan mo, Joey. Joey Diaz. Joey Diaz. Diaz. Ano tawan ni Joey Diaz? 50. 50. Rumi. Ay, Rumi. Ada balak mo ang 51. Palpalaran eh. Ano palpalaran? Palpalarang kan tukot sa lina. Ada balak mo ang 51, Kuya Joey. Ang gana 59. Yung gana 59 ka no, nakagbanganan. Ano na kahit ang single? Alay, sige. Ang kalada kami request ni pamilya na sa nga nagwapo kan manong. When request ta. Request nata nga kanta. Ngam, kita mag gwapo kaya nga manong. Ay, ganda kanya yan. Nagkapa. Oh, nagpiling. No, yari ko sunat yung artista, sino karkarupa na? Na? Karurupan mo dito yung aside, aguray ka. Kuko? Kuko Martay? Haan? Nangay? Kukuktarang. Dito yung aside. Uy, aga. Aga mula? Haan? Nangay? Agat tatakkay. Mula ka sango. Sango? Uy. Uy. Ay, naku. Karurupan na ni Sam. Sam Bilbe? Saan? Sam Concepcion? Haan? Sam Pitaw? Haan? Sino nga? Samal. Sama kadang magkakaroon na naalam di agat at kayo. Uy. Ate nga lang lang Agang-aga nga talaga. Aga mula. Ang karoon. Agatun mula. Ang. Sino ka aga? Aga-alaba ka. Pakiti sa kayo mga dalawati ba? Dalawati... Kano ka malpas ng sao? Parang kung kayo si Mesa Tao. Si Mesa Tao, kanya ikan si Mesa Rugit. Handa kang ikantirugin. Handa ka mo rin uprugitan. Ako maugaming ako. Ako maugaming ako. Ang kanta kayo tagta. Ang sala kayo ang tagsala. Ganyan kaya mo ta. Ay, kaya naman. Ay, gano'n. Ay, gamang di man isulay. Tagsala tayo balse. Among isumala si Bansi Manong Tume. Ina to. Damaw. Rumi. Ganagan na. Jewel. Ah? Alfredo. Gayam. Nagatunagan na si Alfredo. Oray niya pati may lawat man na. Bati nga tao, nagatindog na na. Alfred. Sala tayo ang kala. Dito tayo karong basini. At ako amigo bako-bako dito ako may ligos kami. Alay, sige. Maestro, pasok. Ayan ba? Ay, nakiningin. Ingin. Pumalo, di ka man Alfredo. Ipalo, di mo man. Karaisem nga mata. Ako ay kasulay. Kaya, Kapat na mo iwas-iwas. ang nga sala di pa kaulawang dita. Naingato na ta. Tuloy tani. Medyo kastalaan basit kami sumaplit mo't bes. Naguray! Ulitan ta na yung anak. Kumidto. Umalo di ka man Alfredo. Ipalo di mo man. Danaisang nga matang. Pagparangin man. Kalit mo ngay nakaka.
ni suling subuklak ka man. Mereka kinabati mo kung matil-til ka. Mereka bukod-kod yung dato ya. Jelas nga nagkut ito na tayo. Well, amo majelas ka ng kuti dato, kumatos. Dahil kumatos mo nakti pagayam ni Tano. dahil tatagder mo. Ayan yan na nagtaer. Nagtaer ka na Alfredo. Makapapangarwaro. Uy. Ano? Lumana sa mundo. Nakuha mo ka Alfredo. Masa mula. Nakuha mo ka Alfredo. Agad lugit ka mo. Naingil na kayo mo. Di mo ka di mahidam. Masa mula. Hoy, Huwag ka. ako Italya mo man nadaan mo arupa. Masa! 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 Ang galing, no di ka makita. No di ka makita, basta na ay dirinta. Alalim gani, lulugan ko lang. Nalito ka atong Makaparal ka. tingnan ko. Ano na? Asa ta papada, na tuy-tuyaw ang ipon mo. Mga lilo, at ibang-ibang ipuso. Mariribukan ay unay tinagal ko. No ito kahalo, malamot ay tignan mo. Pasa! Nakuha pumalo din ka man. Umisip ka man, di mo ka imaina. Pasa! Nakuha ka Alfredo, nalangis ka mo. Pasa! Bata! Ditay pa. Traveling! Ingat ko yan, nagpasa, na-traveling tayo. Makapaalaal ka matanggal alcohol ito. Ay na. Uray ala nakaternet animal ka. Italya mo Kasarihan. Sumawa ka dito. Tapos, Italyaw mo man kunanan suling kasjay. Italyaw ka Sinaya na. ko na. Kasla, dawin sa. Kasla ito nga. Kasla nga ino. So na ni Sansay. Si Carlos si Gawin sumo. Madeng na ang sud. Asun. Asun. Sige, ikaw. Dawin sa. Ako rin kakapetuan tayo yung kinyak, di ka pala kinikwasing ha. Kinising nga lang naman sa Shanghai. Sige, ang sud. Nutultalyaw mo man kunanan ni Suling. Kasi nang may Mr. Pogi. Mr. Pogi. Kasi Italyaw mo man. Italya mo isang kagwapan na talya mo Why, kinakangkal, Mingwa? parang may labah. Ay, tayo sumangkat yung Pagkapumpag ka, bago ako tatakik-tiktok ko. Ay, nasisilip nakikiktok mo. Huwag ka tabi yung amuyin, tabok mo ah. At ay kaslabok. Uy, hindi kaslabok, tagtangkad kas dyan. Italya. Ang sud! Siya Italya mo! Ni Suling mamisan pa. Siya Italya mo! Okay, direct, take two. Take Lights, camera, action! Italia! Pare! Ay na! Taburangan nga ruwa. Ay ako. Naiaya man kagawad. Ay na, nagmayamang mo dagit ti kagawad, iti ko ta naggigim ta, naglaing ta mga paragsak. Nadaya yung kagawad. Pwede kanyumutan si... Tulad ka. Gawad si...
Niya pa yung ano talik kami ti kway tinagkagawad dito. Nagmayak ka mo. Yugyug ka mga yugyug tayo. Magsabali mo pa ng yugyug bukas na. So nakasanayam. Entang arudan. Ang tiktigerger. Ni tiktigerger ti mana. Katay tumuta ka. No kagamin ang kagbubog ko no kalkalpas mo kay mapas mga talaga. Nagmula sa lupa Kay sinarunong kita ano Titoy Flores. Ag sinarak kayo to Giant Wild. Manundog ka. Ay, ako na ikaw. Palakpakan tayo man ako na Alfredo. Alfredo Uncle Ni Pasa. Pasa. Ayan man sila. Sinakok Siyang madali ni kakastil mo na. di pa nagsala kaguray kayo. Damok na niya ginagtitingkot nga na para dyan di sisilang ko. Apa yan? Di ukal ko magkaan. May igsay. Pagdaksan di uka lang. Siyang magkamarigligata mo. Ang lingling mo tayo pindang mo. Kapay na para di sisilang ko kunak. Nawang sa narungsin mo di ukal ko. Kasano ka? Factory di ka. Binanog na tadi ka lang. Ay napo ko mo si tati mang tiltil si tamo tinatilting. At tatay ngay. Papaya. Datangalang langam. Ay. Naka-iskwila ka ba? Oy, no eskwela lang suling ti pagtutungtungan agad adalak mo. Talaga? Wow. Nag-elementary ka? Nag-graduate at elementary. Pranais? Wow. Nag-high school ka? Kuwe nag-graduate at di high school among suling tinag-eskwela di high school may kadwa nga kangangatuan nga eskwelahan tintiro nga Pilipinas. UST? Ay nababa. UP? Nababa pa man. PUP? Nababa. Na? Jimandangan? Ijay Bingkit National High School. Nangatadyadag bambantay? Isumutin baga may kadwa nga kangangatuan ko na mal. Di ka nag-high school? Wow. Among karutag mat? Mathematics or arithmetic mani-manik lang data suling. English? Best in English akide nya kaya mo reading no lang way. No, natangsit ako. Spelling? Best in spelling akide. Pranais? Wow. Sige man garaw. Spell science. Oh, lagi naman. Absinak din suro ni Madam May. Wa? Spell science? Absinak karot layos mapanak kita eh. Wala, spell. Apan tatimat? Mathematics. What? Oh, sige. Ayusa ma. Wow. Sige. 6 plus 3. 9. 3 plus 6. 6. Oh, pinaliktad ko lang sa lusod ko. O kano binaliktad mo sa lunsod mo, tinagtambling mo di sumpat ko. O 9. 6. Mathematician, apay kapoy. Sige, sabalyan ka. Oh, sige. Nalaka lang natin posible Well. na timpay nga masagutan. 1 plus 1. May aguray ka suling uri uping nga tagitan ni amuda tayo ta. Ni, sumbatam 1 plus 1. 2 plus 2. 4. 4 plus 4. Oh, Gold. Na, nyaku na. Gold. Na, kapit na gold. Utso tungang ala kahirit ko pa lang no nakahirit ak tidos di pula. Laki na yun na. Katatoy ka na tayan tungang. Awang manal. Sabay na ta. Apan tate babalay man. Babalay. Bon. Inya ang klase ti balay, balay ti lawlawa, balay ti kurabes, balay ti kalapate. Basta balay, ingay na Ay, sige, usog. babalay. 1 house plus 1 house. 2 house. 2 house plus 2 house. 4 houses. Apay dati houses na. Ninayunan di suro ka mat, bakay bagadang nga kulnuta. Na, sige. Sige man na daw, subukog ka takta. Ako Malay. lang daw. 8 houses plus 12 houses plus 24 houses plus 62 houses plus 86 houses plus 73 houses plus 32 houses plus 12 houses. Mano! Naglaka. No? Nasurutan. Suruta. Ang kunto pa'y nasurutan na. Amok ti sumba na. Inyagaraw. Subdivision. Ha? Apay ta subdivision? So alay ka Jordanita GEGL, lataratar nga mabalay inya tawag mo ijay. Subdivision. Sugat tatungang. No, tinungang nakpaya. Ay, nay, tata. Speaking of numero kas kada kwarta. Tataman ang pinlustaan ta. Pinustaan. Wow. Alay sige, pinustaan. Ipustak man di pagpanubigat, pagpalingkik. Pinustaan. Well, nakwartam. Ada. Di pagpalingkik. Kaswil-swildo. Sa ngaribaw. Ano kwartam? Ada. Sigurado ka ha? Awang At dati talo nga sa lutsud ko. kasi, so talo mga sumpat. Nagkano kwarta na. Kaswil-swildo ko nagarudo. Ang siguro naglalaki di rabe. Ang karo. Narigat agpasyar ti Rabi, tabakay bagada koordinator na ang pangin na katay, higit kalsada. Kasano na kay ngingas mga koordinator na naaba yung warasan, gawa na. Bang! Bang! Nalapas ka, ninamayan ka nga di oras.
Paingay. Sige, pinustan. Pinustan ta. Wen. At dati talo nga sa lugsod ko. Ako di talo mga sumbat. Ikang kabalang tiklo data Oh, sumbat ikang taklong. Tiklo. Siyempre, Oh. amin sa lusod ko, Oh. sumbatam laang iti tinapay. Tinapay. Abang pay! Anak pala ng saludsod. Ang saludsod lang ti talong amin yung sumbat mo tinapay. Oh, alay. Dati di sumbat ay di saludsod ko. Wen. Tibigbiga. Oh. Napanak ji ilay. Napanak ji bikire. Gimatang tay. Tinapay. Alam mo gumatang ka abuno, tabi kire. Masih dudud. Ano tao? Nakasampot ak di balay may. Ay. Nagpapudod ak iti danaw nagtimplak ti kape insaw-saw ko dyan. Tinapay. Alam ay saw-saw mo tabing kol. Diyan di kami. Alam ay salang ka tinapay yun. Masih dudud. Sige ka na. Ingay. Ay. Daman ti madamag ka. Ay niya di chay. Taga may. Kananayon tangag kadkadwa. Wen, 15 nga taon. 15 nga taon nagkagkadwatan tirabaw tin tablado. Apay ngay, tatinagan mo lang di Facebook ka, Mark. Wen, Mark. Inya ngay matapili daw. Oliver! Oliver! Apay nga tayo nalam na takwarta. Ano nga ba ka? Kasano ka nga na nga ba? Ay na ako, hindi ako nagtatay. Amin nga sa lusod ko, tisumbat mo ka. Tinapay. O, inya, nagsalusudak ini yung sumtamaw. Oliver. Oh, tinangat Ikaw ka. mga tinapay tapilido. Ay, ana, sa lusod ko Ay, dadya. suplen. Ay, ana. Ang mga tinapay tapilido ko Ay, rin. nawad-wad ka pagpaliki. Dato yun, 2,000. Awan, nawak ka. Tuplado. Dubla daw. Ang dami kordang daw. Ano mas, pumalo sa mga. 2,000. Ay, nawad Tuplado ah. Makashopping ako pa dito. Ay, sulen siya mo tagsaludsod. Ah, siyempre, sumbat amal. Gugawing. Sige. Eh. Jadi sumbat ko ngay. Tisong ba mo mga talo nga sa lunsod, talo mga sumbatan. Well, sige. Itisong ba mo sa gainsay. Naglaka mo lang kaya. Kaya ka na. Sige. Sige. Humula nga sa lunsod. Magmagnahan di kalsada, nakapito takte. Sagay-sa. Di ba? Naglainga. May kadwa nga sa lunsod. Oh. Nagdigo sa inornos ko tibuok poga puti. Sagay-sa. Wala ka mga pala. Lasan nga sa lunsod. Mauti nga sa lunsod. Alay sulay. Agpili ka. Kwarta. Wino sa gaisay. Agpili ka. Ako ay ka ng pampanunutan. gaisay. Ang pampanunutan ka rin nung Sagay-sa. Mga ipapaamak na amaw. Oh, baka sagay-sa. Kanyang ta sa gaisay. Kukwat ti kwarta. Ay! Apay na imo. Kung pinagpili ka. Iya kaya mo kwarta wino sa gaisay. Sagay-sa. Dadak sa gaisay ti kukwat. Dato ti kwarta pinili. Nana, 1, 2, 3 nang ijay. Kapayasin ni Riban lang. Practical pa nagbiyagan. Siguro practical ka dati sa ngaribok tatay, bagi ni inang kwaday. May kabibiyang ko nga Pagpalingking na bigat. Di pang kagalakal kalunay yung taltalo. Di di pagpalingking. Aningin, kailangan nga talaga. Kanina, bayad ng 25, 6 ko Nagtulog na ka bigat. makipindustahan. Tapos ay babawiyan. 5, 6 ko na bigat. At bayad na, kailangan ti 5,000. Ilang mga di 5-6 mo yung Bombay. Mutang nga, mampay lang kanya. Manutangam. 5,000. Kanong ngay supply? Nabigat mo lang tirabe. Nubigat tirabi eh. Wow. Sa bagay, nubigat natugtog tayo kasinggan. 5,000. Mano ti bulpulo dam? 5,000 lang. 5,000 4,000 daw tayo ko. 4 met. Dapat utang mo nga kinyak ah. Daw utang pa nga sa ngaribo ah. Kasano ang nakautang kasi ka umututang suleng? Utangan 5,000. Well. Mano yung tanaw? 4,000. O, dadami sa ngaribo nga utang mo kinyak. Itod kong tunubigat. Wow. Nya. Hoy, ang nakipupusan. Ang kaway po sa alam, mga ipus ka. Ang nakipupus baka Sa ngaribo lang, ang ipus ka. magbaybayan ni ingin ti utang na kunam. Pero, ito Mabigat ito ko nubigat at sweldo mo lang jasinggan. Nagtanga ka nga talaga. Kunahan na natin matisa. Ilmo tapos po Tungang! Ipus ka nga talaga. Nya. Wait, gusto. Alay, ingay. Paya. Apan tamot English. English. Apan Nalpasan ti mati-matay. Nalpas si English, sige. Matan. English na tatan. Wala po. Inya. Ako pang paano no tayo pas taot-taotan mo kanya sa ngaribaw. Tata. Inya ti English ti aso. To. Apay ta naglungkot ka. Ginabag ko pustakan nakautang akpay. Yang English ti aso. Daw. Sa English ti pusa. Ka. Yang English ti kapalyaw. Animal
pagkakabalyo ko lang ilandag mo pa'y takitam kanya. In English na meron. Horse. Horse. Apa tayo spelling? Spelling, sige. Spell dog. D-O-J, dog, pulutan, tilalakay nga mamartot kayo kayo apaw. Spell cat. C-E-T, cat, meow, palaman, tisupaw. Spell horse. H-O-R-S-A. Ulito. H-O-R-S-A. Partaka. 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 Yan, tagadag. Apa yun yung tagadag? No, papaspas ka mga papaspas na kabalyo, di ko tumarayang. Sa kanyang tayo spelling. Spell Brazil. Brazil, naglakad B, R-A-Z-I-L. Brazil, nalalatak ng kapos ng ulan. Nakita man tayo. Nakita? Nakita na. Pada na mga bagta. Brazil. Nakita man tayo. Ting! Sinayo! Nakita si Brazil? Nakita? Ano mo nakita? Anong harap? Aka Brazil katang Naglatak ka Brazil. Ikatong madata L. Brazil. Ikatong taay. Bra. Ikatong tazay. Bra. Ikatong tabra. Suso. Apay ta suso man. Walay katong tabrami niya mabatay. Mungay. It's atay. Mungay mag. Mungay mo na nag-imar garo kasi nakadagkang ampas. At ang alang lang ang ingay. Nakap-abroad ka mag. Ay nano abroad lang ang suling ti pagtutungtungan na bayagak na nagap-abroad. Ang paypaysaw. Wen. Manong tawon mo dyan, proud. 30 ka taon ko dyan, bro. Nabayag mo ta. Wen. Agare ka. Manong tawong mo tantan. Na? Manong tawong mo. 28. Nang, pwede ba yung sukan? Patrita nga tawon ka dyan, proud. Kastoy ti istorya. Agare ka. Kayo ka na yan ah. 1992. O, niya nga bulan. Bulan. Basta pa nagmamangga. Bulan ti pa nagmamangga. Wen. Mabayang mita bulan ti pa Kung nagmamangga. nakadumang ilaw, hindi pa nagmamangga. Ipataros mo ang pay 30 years ka dyan, proud. Paintod sula na Kastoy umaw. ti istorya na data suling. Iti damdamo ni tatay ko tinapan ni Jay China, tugot-tugot na kidin. Nagtugutan na kita. Alajayak sa luk na. Tata. Hindi ko nagsinara at kiniinang ko kinitatam ko ni China, ikita nga naglabing-labing, ikita nga binuti spare parts ko. O, ingin ti spare parts para tiluglugan. Para tinuglugan nga, apay di kakikita ang suling na gito mag-aksidente. Kamatuktuk ko lang na dito lagi ang kapanda orthopedic. Wow. Kaya natukol nga tulang so katanda landog, kaya landog, kinatawag mo igay. Spare parts. So katatatunggang. Tagtanang pa ng mga bansa. Sa nga pulo nga taon ko di China. China. Sa nga pulo nga taon ko di Japan. Japan. Sa nga pulo nga taon ko di Amerika. Ito nga 30 years nga nag-abroda. Ado mga bansa kaya Oo. ba? Napangkati China ko na. Well, Adam mo magarati ay panagsasahod ang iti Chinese. Well, kambok ka. Sa nga pulo nga taon ko naggigan niya. Awang ko na sursuro ka pagsasahod Chinese. Ang paypaysaw. Well. Subukon na katagta. Well. Sige, manggarot i-translate mo dato ibagak iti panagsasahod ni Chinese. Oh, sige, palasal. Oh, kas pangarigan. Magmag na ka di kalsada. Oh. Nakakita ka di kwarta. Pinidot mo kasaan nung ibaga data ti Chinese. Oh, sige. Magpagsasaw ti Chinese Magmagna di kalsada, di ko nakakita ti kwarta. Pinidot ko. Oh, king kukwa. Naku na! Oh, king kukwa. Ay, Ilocano mo! Ilocano nga mo nga bagay. Ang ko nga bagay, oh, king kukwa. Tadapem mo. At tapay, kita. Libi ko singgolo. Wow, lumera. Libi ko singgolo. Wala. Naglambuyot kas nagkarkara yung Nagkarkara ulan. Libi ko singgolo. Inya taros na. Hamo na awatan. Libi, bili, kusing, singko, gaulo, lugaw, bili, singko, lugaw. Tagalog mo! Chinese di jay, mangisuro ka. Napay naman ang. Ijay Japan, sa nga pulong nga taong kumati jay. O dam mo madagat pa ng sasaw na habaw. No kasano ka ato, tinasursuro ka pagsasaw ti Chinese at ato ti Japones. Pranay! Wow. Sige mga rog, i-translate mo dataw. Oh, sige. Datangaw ben! Datangaw beng. Nakita mo nga ang chinilas na. Inahawak mo dito Japanese. Saka-saka. Datangaw ben! Mabisin pa ka lang. Numamisin ka, mga kaha. Inigto mo lang. Oh, maday, Japones day jay. Ilocano! Haan. Sige, i-translate mo ba dito? Oh. Ano ba mo? Ado pa, sige, nangibaga ka, tayo translate ko ti Hapon. Inya ti hapon itilugan. Uto. Inya ti hapon tinateng. Utong. Inya ti hapon ti kawayan. Rabong. Inya ti hapon ti tulang. Boto. Inya ti hapon ti tultulang. Boto. Karaywara. Inya ti hapon ti napintas. Akichi. Inya ti hapon ti nahalas. Chitai. Nyampe na pa ng mga bansa. Ijay Amerika, ijay nga nag-eskwela iti college. Nag-college ka? Wala mong suling may kadwa nga kapipintasan. Na eskwelaan, na itat nag-eskwelaan, ijay kwaji Amerika.
may kadwa nga kapipintasan nga eskwela tintiro nga lubong. Inya datang eskwelahan. Harvard University. Oy, pang mayaman lang dyan. Oh, kinaya mi ma. Kinda-kinda na talino lang ape, da utak na. Nene, pay tayo pag mga tikas ta suleng, dinakdakan to pay, ada utak na, siya kagatao. Tao kagaraw. Sinang. Tata, Oh. napangka ko lang ti Amerika. Oh. Nakadal ka di Harvard. Oh. Inya nga kurso tinadal mo. Pagka siyempre tinala nga kurso di karirigatan, iturpos kang kanginginaan ti tuition fee na. Ina. Lighter mechanic, major in vulcanizing. Awang mo kasi ingat. Agda! Kasanaw. Lighter mechanic ko na nagtarimang ka ti lighter, gasol, gas stove, shilling, nagijay. Oh. Major in vulcanizing ko na vulcanize ka ti barko, bukatot, nagijay. Awang mo dalig ti barko in Bulkato. Nagapukat Amerika. Ampay ba? O siyak nagapuak, damok nagijay. Among di Amerika. Oh. Naglalaing dagiti imbento iti Amerika. Ay, ang ko'y tulok suleng, nga nalalaing ti Amerikano ng Pilipinaw, uri gaya ka ng ispila suleng, nalalaing ti Pilipinaw. Nalalaing ti Amerikano. Nalalaing ti Pilipinaw. Nalalaing ti Amerikano ingay. Kasano nga makuna nga nalalaing ti Sa Amerikano. Amerika. Oh. Among dati nga karnay. Oh. Nakitam. Awang mag. Narap. O is atay. Dati nga karnay. Oh. No inyo nagdadita makina. Oh. Nurumwag nakalatan to. Ijay Amerika dahi na. Wow. Isurda data ka rin yung ti makina, tunurin mo nakalatan. Wow. Nakapoy ti Amerikano, nalalaing ti Pilipino. Nakapoy pa. Ano di Amerika kat isurda data ka rin yung ti makina, tunurin mo nakalatan. Oh. Ito'y Pilipinas. No nilalaki kat simbrot ti kalkalapaw, sinaruno ni babae, mapalabas ni siyang nga bulan, tao daytan. Sa bali mo dati sisiwit. Baga din sinasirsirip, nalalaing ti Pilipino. Ay nakapoy pa yung Pilipino. Oh. Nalalaing ti Amerikano ingay. Kasano. Among di Amerika. Oh. Ang patayab na tiroplano. Awan ti piluto. Oh. Wow. Ang patayab na tiroplano, awan ti pinutaw. Awan. Nakapoy ti Amerikano, nalalaing ti Pilipino. No. Kasano? Ano yung Amerika kat ang patayab na tiroplano, awan ti pinutaw. Wow. Ito'y Pilipinas. Ang patayab na ti piluto, awan ti tiroplano. Atakot ka siya yan. Agda. Di banda. Ika di kapis, di kabisayaan, nagadunga aswang, nagtatayab ta. Uy, speaking of aswang. Oh. Diyan yung bigamay. Bayan. Uso-uso tatakore siguro na duma-duma nga barbaryaw. Okay. Ado nga talaga tatati marites. Kasta nga talaga, normal lang no, ta chismusa, winumaritis, iti may sa barangay. Oh. Ano awan ti chismusa, ay nangamaksayan da di kupon band, dyan ti kwa printer, ti barangay ho. Apay man mang. Ito siyempre, awan nagaramit ti sumon. Jemme. Gamay, Jemme. Nagalutis chismusa marites. Ay, nga ti marmaritis da. Among pagchismismisan dakit day. Inyati ko nada. Di ba kadakot din nga aswang kami ka raw. Nay, kanya ti kunat. No, porki kastila ti trabaho. Apa na rumor ti rabe, lubigat, nakaturo ka. Pagkasta mga talaga as entertainer, siyempre, rinabi tayo magpagpabuya ka, kasto nga kabali nga lugar. Wow. Bago siyempre, sumangpot tayo, parbango nun, agmalmalong tayo, mga maturong tayo, sa panaginan na. Kuston to ti rabi, agtrabaho tayo. Wow, di ba kadaka raw nga aswang kami ka raw. Kanya kaya ti kunam. Napanak ni mama impulong ka. Kanya kunana. Mago na ka pa, aswang tayo ka raw. Apa nanira ka. Sa nagtaya. Ay, animal ka! Kudak pay sumaswang kaya. Ito nagtaya ka raw. Apo, ang minatayan, nung dumawdawat ti lana, anyong ikan, nagpudwa ta magilang. Ada magnesium oil ko ba? Wow, Girl Scout, aswang. Mayaman na dyan. Oy, ingay. Ada magchismusa. Paya, kuya, nagita chismosa ka, uray si kamagaya. Marites ang magka. Ah. Apay sukanaw. Nga naging sundalo ka mo't iday. Ay, umuwan suleng. Bata nga bakla ka, sundalo ka. Wey, nagsoldado ak di Amerika. Oo. Gaputa sinurot ko tiritnak, nagbaling nga bakla, hindi akintultuloy tinagsoldadaw. Ay, ipakita man dito tinaadal mo di Amerika ka sundalo. Ipakita di tao. Wow, ano mamati kami ha. Sige, padasal, si kagaroon ti komandal. Sakti kumandaw. Oh, sige. Sigaman ti sundalaw nga garampingan. Kita ka tabuksi mo. Tatakaw lang makapot-apot, ti soldado nga ampiang. Naka-heels. Sakti kumandar mo. Well, say-sayatag. Attention! Dito na! Paltok-paltok, tungang. Si kaman no nakapukan, ti soldado nga nakaitgam ti pala. Pigit ka man. Sakto nakapuraw ko na yan. This brought to you by Mercado Funeral Home. Ang kamabalinti ka dito, ang kamabalinti ti Angie, di nangina nga lungaw. Ang kalaw-kalaw tataw eh. Mabalin, ordinary lang. Sige, pigit ka! Pambaya. Animal ka! Sige, attention! Right first! Apay nga mata, talyo mo lang karupang, mangkitoy ka Ito naman, italyaw ko ti rupak. No, kasano yan ti kumanda? Mga kasta tinaadal ko di Amerika, kurang to kuman mo, kasto ini kita, tinaadal ko di Amerika. Right!
Face! Isurot ti bagi. Di lang pintas nagtiri-interface ko naman tinupak na italyaw ka. Kung ang nagadal ka di Amerika. Kung di Amerika nagadala di jay. Apa ya di surot ti bagay English. Maday? Oh, English ang matungang. English nga isurot si bagay. Wow! Sige. Sige. Right! Face! Isurot si bagi. Sure ti bagay. Binabaklaman. Social Islam isurot si bagi. Alay, sige. So what? Attention! March on march! Forward march! How! Kaghul How! kan. Nasubramot sungaw! Backward march! Ayaw na tuloy. How! Left fence is shoot to begin! Wow, bad trip. Lakay mo ti pangit.